Sa makausap pa maayong buntag kanatong tanan. Mga igsoon, niining ikanapulog usa nga semana sulod sa ordinaryong panahon. Ang atong ebanghelyo nagpahiramdam na pud kanato sa usa ka hagit nga lisod kaayo nato buhaton samtang nagpuyo kita dinhi sa kalibutan. Ug mao kana ang hagit sa paghigugma sa atong mga kaaway. Kabalo kita mga igsoon nga sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan, ang grasya sa kinabuhi o grasya sa kamatayon mao kini ang duha nga ato kanunay nadawat sa pagpuyo nato dinhi sa kalibutan. Apan tunga-tunga niini mga igsoon, between life and death, dunay purpose ang atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug sa atong pagpuyo niini, dunay tulong nga kinahanglan atong mapuy-an. Una, kining pag-ila sa Dios. Ikaduha, kining pag-alagad o pagserbisyo sa Dios. Ug ang ikatulo, mao kining paghigugma sa Dios. To know God, to serve God, and to love God. Nining tanan mga igsuon, himuon pud nato kini sa atong isig katao, ilamid ang pod sa atong mga kaaway. Ang pag-ila sa Dios, ang pagpangalagad sa Dios, ug ang paghigugma sa Dios, kabahin kini sa atong Kristohanong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug apil niini mga igsuon, ang paghigugma sa atong mga kaaway, regardless sa ilang nabuhat o sa ilang personalidad. Mao gani miingon si Jesus kanato karong adlaw, kinahanglan mahingpit kitang tanan. Maingon nga ang atong amahan hingpit sa langit. Kung sa English nga pinulungan, ang translation ani mga igsoon ning hingpit mao kining perfect. Kung atong lantawon kini, di man nato kini makaya o di man nato kini mahimo kung kita mga tao lamang. Perfection cannot be achieved with man's own life. Dili kini makuha natong tanan. Imposible kini kung tao lamang ang mohimo. Apan, kung dunay pagtuo sa Dios, kauban ang Dios sa atong kinabuhi, tanan posible. With God, all things are possible. Mao na mga igsoon, sa matag adlaw nga gitistingan kita sa atong Ginoo sa paghigugma sa atong mga kaaway, gitistingan pud kita kung unsa kalawom ang atong pagtuo, ang atong paghigugma ug ang atong pag-ila diha sa Dios. Every day, our faith is being tested. Kung kanunay pa ba kini nagtuo og nahigugma sa Dios. Mga igsoon, dili kini simple nga hagit sa Ginoo kanatong tanan. Kinahanglan ato kining paningkamutan adlaw-adlaw nga mapuy-an sa atong kinabuhi. Untana, magsugod ka ng atong paghigugma sa atong mga kaaway, sa atong kasilinganan karong adlaw. Ug sa atong pagsugod, himuon ta kini hangtod mulungtad kini sa kinabuhing walay katapusan. Human sa kinabuhi, kamatayon. Human sa kamatayon, kinabuhing walay katapusan didto sa gingharian sa langit. Sa katapusan mga igsoon, maningkamot kita nga atong ihatag ang gugma sa Dios ngadto sa atong mga kaaway. Ang gugma sa Dios, ang pag-ila sa Dios, ug ang pagpangalagad sa Dios, mao kining atong tumong sa pagpuyo dinhi sa kalibutan. Puy-an ta kining tanan, di lamang karon kundi hangtod sa kahangturan. Amen.